Mahal pa yun kayo ni Bay. Kay si RF ni nga 250. Talagsaon ra kayo makapalit ani dots. Kasagaran kay mga dato raman kun. Lipay gigito si Papa makakita niya akong regalo niya, Bay. Pero, asa ka to si Papa, Bay? Naara to sa balay siguro, oy. Pero sa di pa na ako ni surprise sa iya, ako sa ni tabunan. Mangita di kong tabun, Bay. May gani kay nakakita kong pagtabon dito, Bay. Sakto yun niya akong itabon, ani. La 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 la. La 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 la. Karon, kay nahuman nagtabon. Ako na ding atuon si Papa. Pa, asa di ka bato? Ay, adto ko rito sa poblasyon kay na ako'y paliton. Unya, magbaktas ra ka. Ay sus, mangutana pa man kagabalo makangawa tay motor. Ay, day no. Wala man dito yung motor. Pero pa, mauban ka na ko pa. Kabalo ko, malipay jud ka. Kay ngano di ay? Basta, uban lang. Sikreto ra ako na. Tara. Excited ka na. Klaro kayo mong now. Sus, unsaon pag excited na ko ani? Ngawa pa magay ko kabalo kung asa ko nimo dalahon. Sus, reklamador. Tara na pa. Sige, sige, kinahanglan ha ka nang malipay yun ko. Taptapan sila to imong mata ha. Ayog tanaw. Tara. Ayaw pa? Dali, nanata. Sa ni diri dapita oy. Nanata pa. Ayaw sa tanggala ha. Diara ka. Unsa jud ka ana ba? Wait sa pa, wait sa. Charan! Hala kanindot to gudani na. Imuhaning motor! Sugod ka ron! Dili na jud ka magbaktas pa! Naluoy naman gugudi mo pa nga magsigira kag baktas! Salamat kay nak. Wala ko magloob. Nga tagahan ko ni mo gingali. Salamat kayo. Ayaw naghilak pa oy! Kay maguba man imong naong! Nak, wala ko magmahay. Nga nagkaanak kong sama ni mo kapuutan. Isa nak, nakita na ko sa nga madlungon kay kagahe kay kagulo pero time sa good be. Asa magagay kagipalit ani? Masagikan! Secret! Secret! Mantay bitaw na secret ni mo ha. Istingan na kog drive nak. Sige pa! Saan na kay ka mo drive ay? Drive na nako. First time ko na ko makamotor na. Hala nindutag yun oy. Wapo kay sa lingkuran ba? Siyempre, mahalon doon kaayo na! Ug isa pa, CRF 250 pa jud! Bitaw nak, katong latest nga kusuglo kay mudagan. Oh! Mao na siya pa! Murag dugdog ka paspas! Sige daw nak, sound check daw nako be. Wow! Nagbaga-baga pang tambot subay. Suga gyud siguro mudagan ani oy. Daw be, testingan na lang ko padagan nak. Hangina oy! Hala! Usuga din mo dagan sa motor ni Papa, oy! Kusog ka mudagan aning motora oy! Nak! Kusog ka mudagan oh! Oh! Kusugi mo dagan pa! Bitaw nak, asa bitaw kagikan aning ano nakapalit ka aning nga mahal magkaayo ni. Bitaw pa! Mutugan ako sa tinuod! Giprinda man ako atong balay! Aron! Mapalitan ti kag motor! Okay ra? Yati ka! Sa ato pa! Wala na tayo balay ani karon! Sige ra gud pa! Sa motor di ta matulog! Piki na! Karon lang ka! Karon lang ka! Hala! Hala! Nasukubay! Siya pa'y girigaluhan! Kalain! Ayaw kong dagan-dagani sa Armina!